Guys, gaman na lagi ko lang guys. Kining agihanan gikan sa Habungga, agi og bulo-bulo. Tapos diri sa Karihatag. Yan diri guys, Karihatag ni. Nya unahan, Surigao. Hapit na gyud, gamay na lang. Unsay target nimo ani nga bulan? Pergoy. Kuan pare koy, mga next month. Lapos na ni pa yung Karihatag Karihatag next month. next month. Mao ni siya. Daang maharlika man nila no. Sile? Oh, Coastal Road. Road naman road eh, so sorry. Sorry, Coastal Road ni siya. Tara nga din na, pre. Nagabulol-bulol naman taan. Okay kaya diri guys. Ay, maharlika dahil dito sa highway. Ini Coastal Road ay doon. Hapit na gyud. May na lang. Dolo na lang tamatog Surigao. Permit ta mga liog dagat ani, di rin ta mga itom ani. Okay kayo, gapo kayo diri guys oh. Wala atong mga amigo diri guys kay may mga kahoy-kahoy. Sure ka ni pre nga mamani mo na sa bulan pre? Sure, ako naman pahinay-hinay pala dito. Pakyawan mga tirada nila god. Layo ana kay ko ano. Karihatag na ba na diya? Okay sa tong maglikay sa dakop. Hindi mo dire mo agi. Way dakop dire pa ingon gawas mo kabungga. Problema adto na pud mo sa highway. Ay gyud highway. Ikaw mag Surigao guys, agi mo Karihatag, dire mo lapos. Pag ato dito sa kuan. Sa Dito sa Mapaso. No? Oh, sa Mapaso. Pwede mo dito mo gawas sa Tinigbasan. Santiago, pag mahuman pud to dito, Tinigbasan. o tinig ba sa pambot na lang mo. Oo. Na lang badbaran.